and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. Ang angin na itong hunaon karon nga. Magpakasal na ta. At mo samot kaligon ang atong relasyon. Mahal. Palihog to kaani ko. Nganong namatay man ang imong mga ginikanan. Nganong namatay man sila. Namatay sa sakit. O gipatay. Mahal. Mahal, mahimo bang di lang ta mahiskot niya na? Sakitan ko nga maghuna-huna nga wagid ko makakita nila. Nganong namatay lagi sila? Oh, nganong mitindog man ka? Di lagi gustong hiskutan ang ilang kamatayon. Kay sangko sa langit ang akong kahinukon nga wagid ako sila makita. Mahimo ba, mahal? Sorry, mahal. Ang labang sakit para nako gud kay wagid nako sila makita. Bisag litrato na lang. Sorry, mahal. Dili na ko mangutana. Sorry, gud kaayo. Ayaw ko biya, mahal na. Ikaw na lang ang sinanay ang buktong binukat na naibilin ako. Sakit man ang nahitabo na ko. Pero ang atong duha kagugma, mo ihimuon akong ligong kabay aron mabuhi ang normal. Aron magmalipayon ta. Ayaw ko biya iya. Unsa man, daghan mong nadakpan nga kaba-kaba? Nagsulti raman mi si mahal sa gawas, nay. Ay, mao ba? Tingali gipanggutom na mo. Ako'y maglungag, nay. Unsa? Kamao ka? Magpatudlo ko nimo. Ay, dali na. Tudloan ti ka unsaon paglungag. Ay, pasensya lang nak ha. Wala ba mikalan? Kuan kanagong lutuanan. Stove? Oo. Okay ra ka ana, ha? Ay, okay ra na yun, Ay, mag-antos good. Pobre good ta. Tuod, no? Pero, ikaw mo ay akong gikaluyan. Oy! Nay! Imo naging gihago nga akong mahal, nay. Ay! Taong sad sa kong asawa, Tagbaw magbulhots kayo. Ayaw good panaway diha, mahal. Saon, wa man tayo stove. Bisag kalan lang unta to. Kuhaan ako ang akong daog, nay, ha? Sa daog na ko sa contest, namo dito sa Manila, aron mo palitag stove. O diba, bisag ka ng kalan na lang. Mayo! Milan? Mahal. May nangayo katawuran. Milan? Si attorney ron. Diyaw na mo, ha? Kaya ako matubang sa attorney. Nganong, wa man ninyo po iyang bayasin na? Lainan ko, attorney. Gawas pa, di na gana mo balik dito si Hazel. Oh, kung maunang dili mo mamuyo dito lang mo spy. Sige lang, attorney. Nganong naaraman mo din magsulti? Uy! Nagluto si Mrs. ay. Mahal, kabulingit lagi ng naon ni mo. Nasi mong suwang, Murag, sa lubot mo na sa kaldero. Tinuod ka, mahal? Taon sa kong mahal, baby. Ako ilang biyo. Nakatawa lang noon sa attorney ni mo. Angayan man, sab. Unsa na, Milan? Atong mo na mo spy. Ay, dini lang mi, attorney. Ganahan ko dini kay duol kaayo mi sa mga kaba-kapa. Nga mauhinong dan nga nung nabitik ang among kasing-kasing. Sagdi lang, attorney. Doon na pa mo ko'y kwarta. Amo lang ning ipayo. Okay. Kamugod. Pero gusto kong magkasulti ta, Milan. Mahimong mo ato kasbay? Sige, attorney. Mga duming duha sa kumahal. Dito sa inyo.
Dre, Oh, nialagi ka ka rin. mukumpisal ko ni mo, Dre. Unsa? Parikot ka. Ikaw mo'y angay na kong kumpisalan. Aw, sige. Maayo, kayo ako'y gibuhat. Dali, arita sa kumpisalan. Dre, dili ka manabisa kung ikumpisal ni mo? Mauman gani nga adto ta sa kumpisalan. Dre, sa ba di ay ang mahigugma? Sa tao nga doon na nila ang gihigugma? Unsa? Anong nagdali mang bibiyas ka rin, Padre? Dinito siya gikan? Dinhi. Unya, anong nagdali lagi to siya bibiya din eh? Ambot lang to niya. Wa kong kasabot. Akong gitagad niya. Wagyud ko tanawa. Wa man ko kasabot. Mukumpisal ko no siya. Daghan sigurog sa mo na makumpisal. Nahigugma ko no siya sa tao nga doon na nailaing gihigugma. Mas kang luuya. Hain magkaprisuha nga akong mga army. Huwag ko man sila makita din eh. Sa magkanitabo sa akong mga negosyo, huwag gina madag doktor kadtong date of sale. Siya ron naman sa ugwa agay magka-forge sa pirma niya itong Miguel. Opa! Uy! Magkumba ng bongbong ha? Ako na yung Felis nagmarmol! Si Hazel. Ay, naka si Hazel. Animal! Wag yun ko makatilaw. Pagkanindot trabang babayana. Natagbaw ko gam ni Hazel sukat sa gamay pa siya hangtod nga namatay nga akong kasawa. Ug nakaingon ko sa akong kaugalingon nga siya ay akong ipuli sa akong asawa. Kung dako na siya. Unya karon nga dako na. Daga na. Lain mo'y makapahimos. Ug mao pag yun nagkaingon nga nung napriso ko. Katong sao pa. Imposible nga buhi pa siya. Ako to sige paano ni Ipyong ang amahan ni Botoy pero nga nung nabuhi man siya. Pusip! Someday mong higdaan din sa payag. Kung unsay inyong higdaan, mao siya ko higdaan. Problema pag na. Asa man ta matug? Ala, kuan mahal sa sawg. Lalis mo. Wa manay. Ay, kini manggod akong mahal. Asa ko no kumatug. Wag ka maanan og katog sa sawg, mahal. Kawayan po. Bitaw day Hazel. Wala ba ka maanad anang sahog? Ay, di. Maanad na ko ron, ay. Mupalit lang og dali-dali og foam, nay. Abli pa man ron ang tindahan sa lungsod. Mahal, OA ragid kay ka. Ha? Ako na hinoy OA? OA cute. Ganun na OA man ko, mahal. Muhigda kog banig oy basta tupad lang tang duha. Sige. Magbukaday ko banig, mahal. Aron, manghigda na ta. Nagdali di ka, ha? OA kini akong banga, oy. Nahimuot gyud ko ninyo duha ay nahinomdom lang ko sa imong tatay. Ha? Diha na mo oy. Oh, Suya ko. nasuya si nanay, mahal. Sipat man di ka, mahal. Nalipay na ko, mahal. Magmalinaw na unya ang atong pagpuyo, mahal. Mayon ta, mahal. Dali na, mahal. Higda na. Nagpaabot ang akong bukto nga mo'y mo unlanan. Kanindot sa akong unlan. Nakatugi ko inig maayo, mahal. Mahal, di kita magbuwag, ha? Ni anak ko sa imong kiliran, mahal. Nganong magbuwag pa man ta? Usahay lang. Murag na hasol pa ko. Ha? Mahasal mo ka? Feeling lagi na ako. Usa ko sa nagkaingon nga nung nahimong miserable ang imong kinabuhi. Mahal, ayaw lang kinagunaw na, ha?
May mahitabong mahayan ko ikaw sa nahitabo na ko. Nalipay ka ni ko nga ingon ni Adto ang nahitabo kaya nagkita tang duha. Mahal. Musamot ang akong pagpangga ni mo kon. May baby na ko yata. Ha? May soda bang yung tiyan? Ha? Kung lalaki gano'n na, junior na. Michelangelo Jr. Wow, kanindot. O kung babae ka ni, Mona Lisa ang atong ingana. Basta ikay mo ang mahal. Di ko mo palipan. Kung may mo gusto. I love you so much. Love you more, mahal. Di kita magpuwag, ha? Mahal. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!